Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita nila itong naandang tulumanon. Kung ako ang pasultiyon, asap kita, always say a prayer mga kaisunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin nga ito sa labang makagawang. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag ka namo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa SED Marketing, sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Okay, shout out. Sino sa mga ganito mga kailag, mga amigo kayo, mga kasama nga namin na to. Ilabi na gida sa iyong mga amigo ni Cristiano Dilmar, okay? Nga to ni Rico G. Pastorano, nga taga Barangay General Luna, Tubuso, Negros Occidental, pagkalayo. Pero usa ta din number 1 na napita. Hinabi na po sa Negros Occidental o sa Negros Oriental. Okay, labi na din napita sa Gihungan City. Ako mga kaparintihan niya, mga barilyo. Salamat sa inyong pagpaminaw. Okay? Pero kisunan, sa tampo ka na itong hatagan ng pagtagan, no? Pinada kinis usak ka lalaki, nga napatago ng sanggahan nga. Dikiam, kinikibatan udo sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang atong singer, si Dikiam. Nagyoy tao nga makaingon kita nga murag lain paminaw no, pero makaingon lang ta ba nga bugok gyud utok bitaw. Bisag klaro na kayo nga di maayo pero ilag yung buhaton. Mao ni akong problema taon. Pero aron inyo yung masabtan kung unsa ni akong sugilano no. Inanion ako pagsugod ang tanan ha. Ay man tong akong kopya ni. Dadiray. Mao ni akong katahon kining bulag, bungi og bungol larga. Madilim kayo ang paningin, ang mata murag julin. Nagasiga, nagasinaw, nagapula daw Dracula. Abi batu kaibigan, kagalain nga planeta. Pagsusi ko na kung kinsa, ay ang bayot di ay sa iskina. Midali ko pagpauli, adulong sa amua. May nakita akong dalaga, maanyag daw si Catriona. Ako siya ang gisangpit, ug akong gipangutana. Pantograng way tingog-tingog, kay ang bungol di ang di kadungog. Di malas good way swerte ang akong paglakwatsa. Napahiya ako sa babaeng nainkwentro ko. Mili ko sa iskina, apan ako nahingangha. Wow, sexy nga babay daw si Marian Rivera. Bubo man kaya ako di batas ang gamay be. Lain kay paminaw na bro taga-ungo nga nagistorya. Kani akong gibirig-birigan aron sa gugmasumbungan. Nakaingon akong swerte na ni akong makonsumo. May katawa siya ug ako dayong gipangutana. Pagduol ko na kung kinsa ay ang amang ako sugmukanta. Bayot silang bungol amang ang akong nahisgutan. Apan nalipay ko sa akong nasaksihan. Waknit kamang di kadungo, usahay magkanguhal. Apan sila gayong tanan, akong kaibigan. Woo! Muragawa ako. Ay, day! Masa itong limansito nga itong gipalit, wala lagi diri. Anong saon taon ta? Ako itong isutas na ilunbag taon? Sure. O, lagi. Ala no, wag ka tumahabilin dong. Uy, ano mo ha? Pag sugod na ko ining mga karne, gihabuwa ko to. Kay giuna na kog sud ang kanang gisud ako sa baba ang karne, bagiuna na ako. Unya gipaibabaw to nako. Nga? Ala, uy gipaibabaw man gud akong karne, nasud baka to nako balik no.
Oh, ana, bili na to day. Sus. Nasa ginagod na habilin to puso na to sa tindira. Suki na ba bito to nato bitaw? Anya sa na ko, balikon na to ko ah. Ay nalang, ikaw wala tayo oras. Pagpalit talaga yung sito dias dool. Sige na, kay hinay na nag-andap ang mga gamitunon. Uy, kinahanglan makaluto tag sayo, kang atong mga suki. Sayo kaayo manganhi. Sige. Mga andam na ko day. Nakail mo sito di anak. Ay, oo, naakaayo. Sa may imo, kanang aslom o dili aslom? Nyawars na. Biday. Nari ba sito di aslong lang? Oh, naakayo, Ha? kanang ginamit. Mabunot. Piso ang buo kanang akong limonsito, dikyam. Okay, Oh, sige. saan Larga. larga? Tagmay ko skwit akbok. Oh, Jaradex. Salamat. Way pakapindi anang. Ay oy, tulog ka buok dahon. Buhot sa ito'y bida sa limo Uy, na. dikyam. Oh. Bago nang namuyod tapad sa inyo. Magkuting na kayo, wak mo nagapon. Ano mo di eh? Mura kwarta, tingali na, no? Bida sa limo na ngayon. Ano kibaong kakurtahan na sila? Kita rin kasi naghan lang kwarta. Wa noon, pero naaman sila sakyanan. Naisakyanan, dato din na. Oo, uy. Sa una gani, og naamoy kuan ka ng Petromax sa inyo. Kamu na'y dato sa inyong lugar. Ano yung inutang na be? Dato rin mo utang na. Ha? Kana kay nangutang na aw sa atong pakwartahan kay maka-afford magbayad sa auto bisag data-data. Ano daan mo nilang auto nang? Kayo dato pa sila. Mangita sila kadang apartment nga mahalon kayo. O dili sa magwanta ng puyo nga bahay nga tapat sa amo. O na ha? Wa, yun na parking nga diha. Ano kagwanta man sila din ha? Naam sila sa kanan be. O basig magpalit mo na sila parkingan. Ay, karo ni mo. Ato na ko na kay. Dikyam. Ingnan niya si kuantang imong silingan do. Naami daghang baligya dire. Kompleto mi dire dikyam, ha? Hindi, tiplahan mo yung marinate ha? Limonsito na likuwang ana. Butangin na limonsito. Natanong mga lamas ha? Unsa man? Ang mga lamas na data limonsito gani. Ipang-ad-ad ko na lang tanan. Ikaw na'y bahala di agluto ha. Kay magplaster ko nga rin sa mga lamisa sa gawas o mga butanganan sa mga sudan ha. Okay, sige day. Wala problema. Ay, unsa naman yung sakyan lang sa among silingan. Ay, lapas naman is among pwesto. Ay, maglisod na may butangan sa mga lamisa. Saan sa din tawhana? O may huna-huna. Ako ipaingon ni Dikyam. May nang sila'y mag-istorya. Uy. Ay, may gawas ang tag-iya. Ay, ako na lang makikistorya. Ako doolon, be. Sir? Excuse me, sir. Sa problema mo. Kamu rin ba kung namuyo din ni sir? Yes, nga no banta. Ako dahil si Susan, sir. Silingan na tagipuyan. Inyo din na ba niya? Oo. Kining sir, muhangyo lang unta ko ba? Ha? Kapag ko pa na itong silingan, muhangyo ka? Palaman tayo mong huwaman. Pugiro ba nang hinampa? Uy, manghuwam ka kwarta, palaman unta. Ay, dili sir, oy. Dili kwarta kong ihangyo. Sama di ay, pastilan. Abay na ko bang huwam ka kwarta na kain. May bananay ko ng kwarta dire sa kumpitaka nga, nag-rumble na ni dire. Ang tagtag sa 1,000 ug ang tag 500. Sir, di ko manghuwam og kwarta, sir, oy. Wa ko maano ng cash. Credit card og cheque ang maguning ako diri. Nakasagaran akong gamiton, GCash. Pero sige lang, di na importante ka nang ang ako rang tuyo, ang akong ihangyo nimo sir ba nga. Kanang imong sakyanan, pwede i-abante dito gamay kay nakalapas na manggug ka sir. Ang lubot sa imong sakyanan na ano diri sa among tugkaran. Unya ka nang magbutang ra ba kog mga lamisa diri kay magtinda magud big mga sudan sir. Mao nga pwede sir i-abante og gamay. Recorded by X Thunder Gaming. Bugo man ang tabagha. Uy, giinang i-abanti gamay. Gamay na sige gi-abanti. Taraw. Sir. Kuan sir. Uy. Wa man lang maminaw nga akong gitawag. Ano ko sugsud ila. Ay. Murag lain ni da kung ingon ini ang gipakitang kinaiya. Day. Unsa man? Plastar ang mga lamisa? Ha? Mga butangan na to sudan? Da, naglagot ko Dikyam. Unsa man? Sikot ra nimo. Sulti? Sikot ra nimo. Ha? May kainit ang daan kung mo ko kainit kay kayo.
Kisay kontra ni mo? Ilom, uy, kada ko mo baba. Si paghambog anang iyang kumo nga mas dako pang binangkal ni ng salumi. Ano unsa man kita buhang ano ha? Unsa man gyud hinungdan? Ay, kanang bag-o na tong silingan, kanahan kayong dako. Ha, to bangon ako. Ngano man, ngano? Uy! Iyang gisakyan. Iyang gisakyan, ang Unya. gisakyanan kay parking. Hmm. Tanawag asa na dapit. Awa. Milapas na ganina, naabot na dire. Akong gihangyo nga iabante og gamay kay nalapas diri sa ato ang iyang sakyanan. Giabante sad gituod, pero tiya sa gyung gamaya, murag usak dangaw ra. Ah, oo, oy. Nya akong giingnan nga, hoy, abante pa. Awa naman, nanaog siyang sakyanan. Nilahos og sud sila. Bisag nakadungog sa kong gisulti, nagpabungol-bungol hinong kanahan. Na ay man ni ay di. Nasud sila. Ah, di ay nga dugaya raman kung wa nakakulatang tao ay bitaw. Sus, katapusan ako kulata sa damgo nako. Gitabangan kong limang mo. Pila? 5. 5. Nya, tumba. Autumba. Ang 5? Ah, ako. Karaan na kaya. Ay, sige lang, uy. Di bagay nila yabanti o gamay, o nya makapaninda na ta. Aw, ana, nagid mahitabo nga, muulbo na ang World War IV. Ay, bugot ito ang ako giluto din ay pagkakidot. Dahil ba may kanon dilibi? Dahil may kanon dilibi? Doha. Kiam, duha ka kanon, Kiam. Day, humba. Naa, imong paborito. Humba ko, abi. Nya, duha ka maisa. Nay, kinupusan ni mo? Ay, naa, gihapon, mawa, bagod na. Mao ko na itong pambato, good. Kanabi, kinupusan ni mo. Kagubkob ka na. Kagubkob? Usa ako. Sabaw, di ka? Pakipini sa sabaw ni mo. Sigurado. Okay. Nam gani uban diha, sabaw ra isuwa, palit ra kanon. Libre mang sabaw. Okay. Kadiyot sa Choy ha, order is coming. Nagkadaghan ang among mga suki taon kasagaran nga mga taxi driver gyud. Dito kini akong amigo subay Brian nga taga Kanlaon. Unya, dihay usa ka udto nga pertin daghana ngaon. Nagkapuliki ko taon akong asawa taon sa mga customer. Unya, Sukli. Kisa mo itong tag-iyan ni Usak Libo? Imo? Pila sa'y kuhaon, ani? Sige. Kadiyot sa, ha? Sa badang driver, oy, aso ka sa kanan, pagkala, oy. Ang gawin ni Rivera. Bawsing na inang Audrey siyang luyo sa sakinan. Napabugay no kaso. Ang gaw. Oy, abante na, ay! Inahak na sa kinana, ay! Abante! Ay, daghang nangaon dire! Abante! pila kita rong adlaw day. Pila ka na. Dako rundong, ikumpara nimo sa mga nangaging mga adlaw. No ba? Daghang kay gilami as imong humba dong, uy. Aw. Sa imong kinupusan sad. Kusog kang kinupusan gyud. Unyang imo sang paklay, horot dayon kanon. Kanang kusuking hali di mo atong klaruhon og daghanon na natong luto lamion gyud na nato. Ang katong hinay kayo, gamay ra galin, gamay ra tong lutuon day sayang man kayo di ba? Di man sad masayang gud kay kita ra man sa mga on sa sobra. Sa noon mabtang tambok-tambok taron. Pero dong naglagot ikaw ganina ang silingan nato nga may sakyanan nga kabungkagon. Ano man? Purting lagot as mga nangaon. Kay naaman sila sa luyo sakyanan. Unya. Hala ni paandar mo ka ng pagguang siyang sakyanan. Unya. Pero ito mas aso nga gibugas yan sa kanan. Daghang kay nga onsloyo. Sus, mayro bagig humot porte baho ah. Unya unsa man? Unsa man ni tabo ha? Unsa naman lang? Ay pati sukuas mga nangaon. Pero kay bago kag unsa, ni pasutoy mandayon siya sa kanan. Pagkapiragkaba ni tawhana pa. Mao lagi kaayo. Kay ugwa pa kapadagan ambot lang mahitsura ba kang naong atong driver. Kailan ka nang silingan na to? Singan na na? Kuan ka nang unsa magitoy surge man tingalingan anang tawhana. Surge ha? Dili ka na Surge Asor ha? Surge ha? Surge? Ya Sir Rio din ako. Di mo good. Dikiam. Nya di koy da ito. Ay dahil. Nay dahil ito. Uy, nga nangutana makakinsa na katong silingan ha. Nga Gusto kong nangutana pa. isultihan niya ka nang gusto ko heart to heart talk ba? Heart to heart talk? Oo. Mo na gibuhatin yun sa una ni Ari to ni Muslitoy, di ba? Oh. Pero unsa may naitabos inyong heart to heart talk, nagsukbagay man.
sa mga heart talk ninyo adto. Nga nawa man, ang heart talk na himong heart attack. Eh, ito sa akin to ako Kalit mo sa pagisog. Nya, high blood ay, bida di resulta. I-take siya. Mauna di ha. May gani kay wa ka mapriso adto. Priso pa ka. Sama sa ko maglangay, magminyo ko kusab. Susaday. Recorded by X Thunder Gaming. Day, luto ng tanan ha. Unya, dila ko ni mo tabangan diri. Ug nay mo palit. Nya nasay mo bayad. Duha ra itaw nagbukoy. Si Tara di na madana mo. Di na Lagi tao ko sa daghan tao kay puway sa kugriyot. Bantay ha. Okay ra og gamay ra mamalit kay dara namo. Unya og daghan na. Lablag tig pa ni udto, di masayon uy. Lagi. Sige. Nara ko tuyo. Day chini, pakawa ra ko tos manoy dikiam nimo day hanggang namalit day. Imo ni. Kiniki imo ki. Ikaw sa imo? Kani pansit. Napila man kanon ani, kadiyot sa ha. Lagi hinay-hinay lang makakaon lagi tanan lagi. Kani kay sa tum order kanon duha. Sige daro. Palihog ko. Ay, nanasa din tabaghak ay. Pero di na siya kalapas sa parking kay ako na magibutang agbabag. Gara kag ayuhon ka, bahala ka diha. Soft drinks day kani, kinsa ni order og soft drinks. Day, palihog ko day tagais ang soft drinks day. Kamong uban, huwat lang sa ha. Wa pa bakanting lingkuranan, barog-barog lang kadiyot. Barog ra ning uban og uban nagkaon. Uy. Ayun sa balay. Nanasa ding animal ay wisit gid siya oy. Hoy! Bastos ka mang dako. Pagdako to na. Pagdako na. Paraw ay, magkagay aso dire. Nay na nga una sa mga. Unsa Sibuti pa di. Naay na nga niya. Ha? Sa may labot na ko kung mga una sila diha, ha? Nay, say labot di ay. Hibaw na siya. Ikaw ba na hibaw na kag nay na ngaon? Pabugwa po hinong kagmaayoan ng imo sakyanan diha. Awan na miya na lang ubang mga customer. Bida, abusaduhan mo pa to eh. Unsa man Abusado kay sa, hoy. Unsa man kuno sa nako? Nagparking ra man ko diri sa akong sakyanan. Nganong imo mangipabulhutan og maayos aso? Tanaw na lakaw ng mga customer. Wa ko labot og bausan ni mga customer, ha? Basta kay ako nagparking ra ko diri sa akong sakyanan, dilis imong tukara. Nagparking ra ko. Ikaw, bagibuangan man ka na mo. Dito. Ay, igo na ka. Ha? Sukol ka? Ha? Sukol ka! Da. Wa ko kagwantas siyang tinubagan lagi taon. Nainit ko maayo, mahinungdan nga nakulutahan yun ako. Hiwi kong baba. Karon, may bahan man ng ikiha ko. Sa among bahin sad, pwede ba na mo siyang ikiha? Tungod sa iyang gibuhat nga, pabulo siyang asos, tambutso nga purting ituma ha? Kung sabi among buhaton na ni Bam, Ate Pres, palihog eh, tabagi man ninyo. Kay, ni gamay na mong customer, wala kayo nangaon sa sudan taon, kay sige, paaso ni siya ang tambutso nga grabe kayo. Usalan ko kami masultihon, Ate Pres, Bam, Dikyam. Ang sendo na to karo adlaw do ya. Si Dodong Dikyam, Ate Pres. Dikyam. Kanis Dodong Dikyam. Dami ba ning dikyam? Dikyam, Kikiam. Ah? Di ba dikyam? Kikiam. Dikyam. Itong murag tamis niyo. Aslom. Oo. Kikiam. Kikiam din. Sa mga Chinese nga pagkaon. Oo. Mao na. Nya kanis Dikyam, Ate Pres. Lami sa niya kay nindam sa pagkaon bayo sa siya maluto, Ate Pres. Oo. Aron na ni puyo sa ilang silingan. Bagong nag-abang nya dili sa ingon nga nadaway sa Kikiam kadang ko Kikiam, Dikyam. Kuan kadang gubaon siguro sa kanan, Ate Pres, pero iyon gituyon dat Pres dagan mga pabulutan man niyan sa sakyanan nga ang asus tabutso. Ang asus tabutso ato pa daw sa mga tao. Nalay mo, di ba na maayo? Pwede mo sa makiham siguro ang natin. Mahingos ni mo ang kanang asod, ba't di na. pa daot? Grabe rin ba kayo na? Bam, unsa may basulti nito ani Ate Pres, pabasa sa tababina. Bam, unsa may basa na to? Aduna kayo mga tao nga bisan og dili kayo dato pero mga mapahitas-on. Kaya doon naman sa mga dato kayo ako nakaamom kong dato dito sa Manila. Ug ganugo magbutang gyud pamalihog. Bitaw. Pananglitan ang akong amo dito. Makita siya nga nagkaon ko niya gusto siya papalit og supring o unsa yang palit sa Palit supring, Oo. yeah. Wala siya nga pagkatapos mo kumain pakabilian ng muana.
Oh, Mamaliw pa kayo. na gusto. Yusa, arito Yusa, ge, yusa. Matthew 23 verse 12, ang magpataas ay ang kagalingon ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. So, kaning ingon ani mukiha man gani siya, ato ba nga? Og kamo ba ka mo mukiha, pero og siya gyud mo mukiha siya ato ba nga? Tubanga, Aron tubanga. ikabuti to sa barangay, masirmunan siya sa kapitan. Nya kanang bago pa siyang nagpuyo ana Bago. dapita. Bago na ana bang- mag Naghaud-haud na. hawd na unsa Subida. ba siya. Dili sad maayo Di ba, kinaabot. di ba, waka di siya masuya, Ate Pres? Kay Na? matod pa ni Ato Rirupil na, agad na to ang crab mentality. Bitaw. Kadang masuya ba sa imong isikatao ba nga, musaka, dagan, palitan dagan kayong nakuan. No na pod na tingali. Oh, tingali, nasuya ni siya mo nang iya. Iyay, hadaghan Nya kita. bago pa niya, oy dili siya Di maginana. lagi, di maayo. Bago pa kang Sakto na kang natuyo. dikya, Ate Pres, nga iyang kulata, hiwi ko nung baba. Mao ba? Oh, kulata niya. Dato man siya gulyat, ang iya lang tingaling ang pagkamaldito lang itiyan niya. Dili dato, kung dato siya, Dili dato ba? May ug dato siya nindot sa sakyanan. Nindot, Mao bitaw oo. giingong kikiam. Usa sa- Tao dikiam. mo ato siya kanang mga Dagko nga, subdivision ba? subdivision. Kung dato, kay dili anang Manar ka dapin-dapin, Oo, okay ka parkingan sa oo, biskena na nga. naras karsada unya pa Dili, bulutan begini mo. nakapalit tayo sa kanang nga over kanang second hand baron nga. Ingon mo siya nag-rumble ko Kanang lang mga yung taglinibo. tulubid 5 ate ko. Na ba di ay? Kanang mga karangal kay taxi ate Pres ba? Tulubid 5 naman na. Nag-rumble ko niya mga linibo, tag 500 sa kaka. Nag-rumble? Oo. Mao nang girambol siyang dikiam. Kulatay no Yang kiha siya. Mas mayong mong kiya siya di kaya, aron magkatubang mo, mahibawan niya, asa ko to biyang limitation. Na. Oo. Sakto Ug na dong. tingali sa na may kuan ati Pres na kung magpaandar og sa kanan bang magpabulot yung baso kay labi nagdugay mo andar. Oh, pero Na maingon ana sad. No, dili biyak po nun biya na. Dili di na ba? og sakto pa siya bam. Dili diya tubang ang tambutso Tambutso sa nangaon mga tao sa tindahan nilang dikyam. Italik ko niya pagguan ang makina nas tubangan tabutso aris bikas. So dili kayo maso ang kuan ang mga Pero di ba, Lan? Oh, aris bikas. Una ka mata kuan Do, ka Oje. kuan kana bitong sa na uy. Aw hindi ba guna ka sa kanan parehistro ka. Di ba na may kuan gulyat? Kanang Jigo. Emission ba? Kanang inana. Bito ati Pres. Naama na. Dili Na naman dili man na. matawag Oh, dili man na duwaton kun. O di man ma-register mo sa Oh, basta dili ka pasar sa emission Oh. nga kuan. bito Oh. logi paagi mo kanang emisyon niya. Wa na. Siguro Kung wala. saan emission man, mag-inspect Check ang imuhang makina sa kinan. Puti pa ba ang Ang aso. aso sa imong tambutso? Kaya di ba, na may aso nga, makasunod ka pertigong. O kargado ra ba ang aso kaya ate Pres ng mga diesel? Grabe yung Mo ba? Oh, kaya ko mga di pa siruan na to. Mga diesel na. Di ay. Ang mga kuan bawi ta nga uban gipag waste out na kay tungod sa kaaso gipangwagtang na kay grabe kinam kadaot. Dulo pa ko pollution gud na. Dulo ka kita ng nga klase sa tambutso na itambutso baka sa gara mo ra nagtubo nga lingin. Na yung lagi ka ng lapad. Asa na maayo ana. Anindot depende na kada. Basta ang muguha nga aso, dili itong. Kada mga Okay, bakter rabi, sa isa nga tambutso. Design na lang guna nga dapat kay para inigandad brum brum ana ba. Pero ang kanang lignin ko dagandar kay ano man. Di ka sa nakakita kong tubo pero di ako laguta. Ano Bisa ko sa akong global, di ka mo aso. Pero sige. Ay, mabati. Tama naman agad dito naman, no? Kaya ko ang puzzle. Diyon.